Maying hapon sa tanan, mga tigpaminaw na itong programa, ang sangka sa katarungan sa DXDR Arimen Dipolog. Ato kining pagasugdan sa hamubo nga pagampo, atong ihatag ni Brother Silbert Donduyano. Sa ngalan ng Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit ng Amahan, aniano sob ang tulumanon nga nagbugtaw sa kamatuuran. Hinaot nga ang matag sa kanamo nga managlahi o baruganan sa tinuhuan. Imong giyahan ang matagusa nga kinasingkasing ang pagpaabot sa kamatuuran nga gihuptan sa matagusa. Ayaw itugot nga kami gamhan sa among mga emosyon nga maulamay makapalayo hinoon kanamo sa matagusa. Tao kami nga anaan ni anang mga butanga mao nga naghangyo kami kanimo nga ang imong balang espiritu maoy mo giya kanamo nga dili ang among pagkakami maoy mohari ni ining among discussion sa radyo o kahanginan. Kining tanan among gipangayo kanimo uban sa pagpasalamat sa mga gasa nga imong gihatag sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo uban sa panabang sa mga anghel o mga santo sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, salamat kayo no sa pagampo nga gihatag sa itong igsuon. Yung mga igsuon, kini atong programa inyo gyapon nga madungog no sa inyo nga mga radio sets sa 981 AM band sa FM band sa 94.1. Pinagi-usab sa YouTube sa Arimen DXDR Dipolog no o Sangka DXDR. Unya kini nga programa iyagyapon kini sa stasyon no sa Arimen DXDR Dipolog sa ngalan ni Station Manager Sir Edgar Dagumo og sa tuang kauban nga mao'y nag-angkor ni programa si Brother Tony Tridocto og inyong ubos nga temporary nga moderator ini programa Brother Nicolay Lucenius. Unya maigsoon dunay naka-schedule nga debate karon no batok sa Iglesia Katolika o sa Assembly of Yaba. O niya, sunod na Domingo pohon, doon na po ito ang i-schedule nga debate nga batok sa Congregation of Yahweh o sa Assembly of Yaba. Mo na nga ilista na sa inyong mga kalendaryo din ha, no? Sunod Domingo pohon. O niya, ang debate, no, nakakuan din nga bahin sa ang matuod nga Assembly of Yaba, mao ang Iglesia Katolika sumala sa Biblia og mga referensya. Ang mupamatuod niini mao ang Roman Catholic pinaagi ni Brother Silbert Donduyano Sr. og sa negative side mao si Brother Carlito Samuyag, no, pastor sa Assembly of Yaba. Unya dunay mga rules ani kabalo naman gid mo. Kabalugay mo unsay rules gani anang traffic no. Wala kani pa, simple lang no. Nga ang mga objection i-address sa moderator, unya tahoron ang moderator dayon dili sa mo istorya samtang nagtubag pa sa mga pangutana, dayon dili nato but-an unsa ang mga itubag no sa mao nga tubag sa mao nga mga pangutana. Unya diha lang ta mo focus sa isyu no sa tema nga pagkahisgutan. Unya ang ato ang timekeeper ani si Brother sa Assembly of God. Brother Edgar Rosiana mo ato ang timekeeper para usab nga magbantay sa oras no kay kung walay keeper mawala ang atong time no. Unya sa dili pagsugod nini ato po nga itimbaya di ay no ang atong technical side nga mo'y naghatag sa atong programa no nga makatingog si engineer no Danny Lood sa technical side sa Arimen DXDR Dipolog. Unya atong pagasugdan ni no kay og doon na pay panahon unya makapangutana usab ang mga naa sa sulod no nga mga audience. Dayon ato nang pagasugdan og atong ihatag ang unang mo pamahayag sa adunay 10 minutos no si Brother Silbert Donduyano. Daghang salamat Brad Nicolay og maayong hapon sa tanan. Modritso dahin ko kay time pressure man. Okay, ang among tema, pamatud-an ko nga ang Assembly ni Yaba mao ang Iglesia Katolika
no? Of course, ginamit ang Biblia o kining referensya. By the way, siguro ang uban mo ingon nga, uy, lahi man sa Biblia, wa may mabasa nga assembly niya ba, no? Na may uban mo sulti ana, no? Depende man guna sa hubad sa Biblia. Depende na sa hubad sa Biblia. Ako go dili ko stricto o translation. Mudawat ko bisan unsa nga translation. Basta aduna lay gipasabot. Ana ba, no? Ang assembly niya bagod nga pagtawag sa iglesyang gitukod ni Kristo. Naa nay hubad sa Biblia nga kung wa kumasayo Brad Carlito kining Restoration Bible sa buhat 20:28 ang designation, ang description gud sa iglesia, assembly niya ba. O sa King James Version, iglesia sa Dios o Church of God. So kay dili man ta stricto og translation, ang importante og unsa bay gipasabot. So akong gidawat ng assembly niya ba nga ang gitumbok iglesia sa Dios o Church of God. Unya kanang iglesia sa Dios o assembly niya ba kay para na ko usara man na mahimo po na siyang hubaron og Church of Christ o iglesia ni Kristo. Labi na kung mo adto ka sa hubad ni George Lamsa. Di ba? Ang importante lang yun nga usa lang ang gitumbok, ang katawhan nga gitukod ni Kristo sa bag-ong kasabutan. Now, sa ako gong pagtuon, kining iglesia sa Dios o iglesia nga gitukod ni Kristo nga sa Restoration Bible nga gigamit sa akong kaatbang, assembly niya ba, na amang gutay mabasa nga gani gikutlo po ni sa mga iglesia ni Kristo, nga ilang gikutlo po ang basahon sa pari, nga ako ning basahon, nga giuluhan og Roman Catholic by Reverend Edward K. Taylor, CMS. This is written on page 3. Matod pa, Catholic is the ancient name by which the Church of Christ has been known for 19 centuries. And this name was given to her not for reasons of controversy to prove something, but because it identifies her uniquely. It was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria, who was martyred about AD 110. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church, a name clearly to denote the church throughout the world in union with the See or Diocese of Rome. It was stressed the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. Na moingon gani Iglesia ni Kristo, si Obispo Ignacio di gi-imbento ang ngalana. O nang dili si Kristo may tukod ana kay kanang ngalan gi-imbento ni Ignacio, no? Pero kining ato lang ipasabot ninyo nga kining pag-ingon ni Edward Taylor nga usa ka pari, it was to stress the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. Spekulasyon ni sa maong pari. Nga naman kay nagtuo ko nga sa gisulat ramang gud ni Obispo Ignacio, nakita niya ng kanang terminology nga Catholic pagtawag sa iglesyang gitukod ni Kristo. Pero sa dihang nakabasa si Edward Taylor sa sulat ni Ignacio, wala mo ingon si Ignacio nga siya may ga-imbento ana. Now, spekulasyon lang sa maong pari tungod kay sa sulat man gud ni Obispo Ignacio iyan ang nabasa. Now, unsa may prueba nato? Actually, nabasa na ni Edward Taylor sa sinulat ni Obispo Ignacio gyud. By the way, kinsa man si Obispo Ignacio, disipulo na siya ni San Juan, no? Kung mo tuon mo church history, sigurado ta kay si Obispo Ignacio, ikatulong obispo mo na siya sa Antioquia. Ang unang obispo sa Antioquia, si Peter, katong wa pa siya maabot sa Rome, base sa history, human ni Peter, si Bishop Iburios, then ahya na dayon ikatu si Ignacio. No? Sa dihang wa pa po siya gidakop, gitaral nga to sa Roma, aron patyon. No? Usama ni kamartir si Obispo Ignacio god. Nagsulat siya katong paingon pa siya sa Rome nga diin gidakop siya aron ihawon dito sa Roma. Naa siya mga sulat og usa sa iyang sulat, no, ngadto sa mga taga Smyrnians, no, kay AD 110. Atong basahon, matud pa niya, let no one do anything of concern to the church without the bishop. Let that be considered a valid Eucharist which is celebrated by the bishop. Hanglan mo tuota sa obispo. Kay kung nganong nakaingon si Obispo Ignacio, kay kinigong obispo, mao man ni term pod, laing term sa kanang leader nga gipili ni Kristo. Ang prueba ana kanang sa buhat 1:20.
Kato galing na bakanti ang katungdanan ni Judas. Giingon dito nga let his habitation be desolate and let ang take another. Ambot pasabot sa King James di ko na lang no kay malangan niya kog basahon nga sa katungdanan ni Judas dunay mupuli. Ana ba? Unya ang term nga gigamit bishopric, archaic term sa pulong o katungdanan nga obispo. So kanang apostol obispo. Pero ang designation lang nga direct nga gipili ni Kristo gitawag og apostol. Pero ang ilang katungdanan obispo kay mga leader man na sila. Obispo. Ang katungdanan kuno ni Judas nga nabakante dunay mupuli. Amo na obispo, leader sa simbahan. So mauna nga kung asa kuno ang obispo kinahanglan dito ta kay mao man yung mga leader sa simbahan. Unya gitawag niya og Catholic Church. Timan wala siya moingon nga siya mo'y gainbinto. Diba? Ispekulasyon lang ni Edward Taylor kaysa sulat man gud ni Obispo Ignacio unang nakita na niya. Pero base pod sa ubang mga scholar, probably naanay nakalitok, wa lang masulat. So sa sulat lang ni Obispo Ignacio nakita mo nang nakaingon siya nga si Ignacio mo nag-imbento. Pero granting without saying objective to kay spekulasyon raman to ni Edward Taylor, granting ang giinbento ni Ignacio ang termino lang. Termino, dili ang pundok. Kay ang pundok matud pa gibasa nato si Kristo ang nagtukod, di ba? Giingon diri. The church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo gitawag kuno og Catholic Church ni Obispo Ignacio. Na kung siya manggali gainbintuan ang ngalana, ang terminura iyang giinbento dili ang pundok kay ang pundok si Kristo may gatukod. So siya lang ba'y gahingalan og Catholic, no? Plus ba ang pulong nato nga God. Inbento ra man sa mga English. Di ba? Kay ang Hebrew ana Elohim, sa Grego Theos, pero giinbentuhan sa tao og in English nga God. Di ba? Ang original yun, dili giinbento og mga English. Di ba? Okay, kanang Elohim, Hebrew term man na. Theos, Grego. So, mauna, kanang kuan pod, kana pong Catholic, granting nga si Obispo Ignacio may gaunaan na, pero iyan ang gigamit nga ngalan sa pagtawag sa iglesyang gitukod ni Kristo. Naunsa may gibasihan nato nga sakto si Obispo Ignacio. Usa ra ka bersikulo akong gamiton kay api kay atong time, Marcos 11:17. Katong naingon si Kristo ba nga, di ba nasulat man na nga ang akong balay o balay sa Dios, pagkatawgon kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Timan no, daghang mga apostol naghisgot sa og description sa iglesia lain-lain, iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, Christians, born again katong sa John 3:35, daghang kay description. Pero ang gusto gyud ni Kristo, ang founder, kanang sa Marcos 11:17 iyang gipasabot. Wa gay siya moingon nga tawga sa akong ngalan. Ang gusto niya kanang description nga for all nations. Marcos 11:17. Anong gusto niya ng for all nations nga description? Kay para makahibaluta nga ang iyang gingharian dili pareha sa katungkaraan nga para ras mga Hudiyo. Ang iyang gingharian para sa tanan tibuok kalibutan mo. Bitaw siyang niingon sa panglakaw kamos tibuok kalibutan kay gusto niyang konbertihon ang tanan. So, mao na. Wa na mo igong panahon. So, I'm sorry nga wa na ko matiwas. Diri na lang siguro sa cross examination ako hisgutan ang dapat na ko explain. Salamat. Okay, salamat kayo no sa unang pagpabarog sa affirmative side, Brother Salvador Dunduyano sa side sa simbahang Katoliko. Unya ato ihatag ang 5 ka minutong cross-examination sa negative side sa Assembly of Yaba, Brother Carlito Samuya. Unang pangutana, Brad Silbert. Matud nimo nga ang Assembly of Yaba maura ang Iglesia Katolika. Yes. Akong unang pangutana, ang Iglesia Katolika ba nagsimba ba og Sabado? Okay, sanglit taga-adlaw ang among misa karon, bragwa man ta ni labot sa tema pero okay rang tubagon. Okay. Sa tema na lang kita. Sige, brag Di man naman sa kay mao man ibuluhaton sa Assembly of Yaba nga mo simba mag-Sabado. Laing topic man gunang pagtulunan. Ang pag-prove og dili man laing topic tungod kay ang ako lang pag-prove man god mamatod nimo
nga ang Asamblea niya ba mao ra ang Iglesia Katolika Romana. Okay. Nan karon kay ang Iglesia ang Asamblea ba nagsimba man og Sabado. Nagsimba ba pud mo og Sabado? Okay, lain man gunang topic kanang Na. papahulay, di ba? O, lain na pangutana, brother. Kay Oh. ug pagtulunan lahi na gyud si topic Oh. ang igpapahulay. Ikaduhang pangutana. Sumala dinhi sa di lang na bukbon akong Biblia kay kopya naman ako daan. Sumala dinhi sa Galacia 1 versikulo 13. Sawa pa makabig si Saulo gilutos niya ang Asamblea niya ba? Mabasa ba nimo sa Biblia nga ang Iglesia Katolika Romana usa sa gilutos ni Apostol Pablo? Kung mo adto ta sa logic sa pagsabot ba, akong gipamatuod ka ganina nga ang assembly niya ba gihubad og Iglesia sa Dios sa King James Version. Then sa LAMSA Church of Christ mo nang usara na lain-lain lang og pagka-translate. Dili ako mo Taysa, wa pa ko kuman. Okay. Dayon sumala sa katong gibasa na kong referensya, no? Sa kang Edward Taylor, ang iglesyang gitukod ni Kristo nga mao man pud iglesia sa Dios o assembly niya ba gitawag og Katoliko o Catholic Church. So kung tan-aw na to sa history, ang iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios mao man tong gilutos nga imong gikutlo dito. So maura kung tan-aw na to sa history. Okay, lain nga question, no? Oh. Lain nga question. ikatulong question kay unang question ning reklamo ka nga mamatud mo gawa sa tema. Kini bang Iglesia Katolika doon na ba'y mabasa sa Biblia nga gilutos usab? Now, sa ako na laging giingon nga tungod kay ang gitawag og Iglesia Katolika, ang assembly ni Yaba rapod kon Iglesia sa Dios, unya mao man ay history sa Iglesia ni Yaba o assembly ni Yaba o Iglesia ni Kristo gilutos man na. So maura. Wala ka mangutana ng Iglesia sa Dios. Yeah. Akong ipangutana nga mabasa ba sa Biblia nga ang Iglesia Katolika tungod kay ang Asamblea niya ba mabasa mas Biblia nga gilutos, mabasa ba pod sa Biblia nga ang Iglesia Katolika Romana gilutos ba? O, mabasa ba? Ang imong gipangayo god, ang description ng litra por litrang Roman Catholic or Catholic. Correct. Pero dili man guna siya dapat ato pa na siyang ipangutana kung nakasabot na tangdaan nga katong iglesia o assembly ni Yaba didto mao na ang gitawag og Catholic Church. So nganong pangitaon pa man ang word nga Catholic nga ang gitawag og Catholic kato ra man pong gilutos nga church. Dili man gud kay ingon tanan basahon jud ang litra sabton man pod. Plus anang pag-ingon nga si Maria good woman, maayong pagkababae. Mabasa ba na sa Biblia nga maayong babae si Maria? Dili. Pero kung atong basahon ng Biblia, mas sabot. Masabot man gud nga ang gitawag og Catholic Church agkadtong gilutos ra pod nga assembly ni Yaba o iglesia sa Dios. So therefore, usara na ang iglesia. Awahi lang siya natawag og Catholic. Okay, lain nga Di ba? question na po. Napay time? Last question na. Oh. Katapos ang question, no? Yes. Matod nimo nga ang Iglesia sa Dios dili na puta mangutana sa Iglesia sa Dios kay wala naman kamuangkon sa imong relihiyon nga Iglesia Katolika, Iglesia sa Dios na di karon, no? Dili. Akong pangutana. Ako lang i-correcto. Okay, Tumingon kadyan na lang, no? Akong pangutana. Ang iglesia sa Dios. Okay, kadyan lang, Brad. O Sa English Royal, no? assembly ni Yaba gitawag og Catholic Church. So usara na. So bisag unsa nga terminong gamiton ana usara ang gitumbok. Okay, proceed sa pangutana. Akong pangutana mo ni. Kini bang Iglesia sa Dios maora po ang Katolik ang Iglesia Katolika? Sa ako nang giingon. Base sa logic nga akong gipresent. Oh. Last question. Okay, time na, no? Oo. Okay, salamat kayo, no? Dato ihatag na sa mo pamahayag o mo barog, no? Sa negative side, si Pastor Carlito Samuyag sa Assembly of Yaba nga adunay 10 minutos. Okay, Brad? Daghang salamat, Mr. Moderator. Mga kaigsuonan kung mahaltig paminaw, maayong hapon natong tanan. Ang akong kaatbang, daghan di aming
or iglesia nga gipasakupan. Matod niya, Assembly of Yaba kuno siya, iglesia sa Dios o Katoliko, iglesia Katolika. Igsoon. Madawat ba na? No? Madawat ba nato na? Nga ang iglesia nga gitukod ni Yesua, usa raman kalawas. Ha? Usa kalawas ra. Dili duha, dili daghan. Usa kalawas ang gitukod niya. Nga karon, sa akong mga pangutana, ning kuan magani siya sa unang pangutana na ako kay gawas ko sa tema. Pero ug atong sabton igsoon, apil gyapon to sa tema kay iglesia man. Ang iglesia, ang asemblea niya ba, nagtuman man sa napulo ka sugo. Sama sa igpapahulay. Karon sila wala man magtuman sa igpapahulay. Di modo, dili jud iglesia Katolika ang asemblea. Lahi jud. Dili pod iglesia Katolika ang iglesia sa Dios. Tungod kay ang iglesia sa Dios kay nahimo man kung membro di pila ka tuig, nagbantay sabat keeper man pud sila. Unya wala pud sila manggamit og mga kuan usa pa diha mga dibulto. No? Pero may si gawas man estima. Sige na lang, okay na lang. Dinhi sa kasulatan ang iglesia before nga gitukod ni Yesua ang iglesia sa tuig 32 AD, gitagna ng daan. Dinha sa 2 Kronikas 7:14 nag-ingon, kung ang akong katawhan nga gihinganlan sa akong ngalan, magmapainubsanon. Sa ato pa, ang iglesia hinganlan gayud sa iyang ngalan. Mo na nga, tumaw ang Assembly of Yaba. Kay ang ngalan sa amahan siya ba, mo ang Assembly of Yaba, kay ang Assembly nagkahulugan og pundok sa katawan, unya paganganlan sa ngalan niya ba. Dinhi sa Daniel 9 versikulo 19 nag-ingon. Dili sa Bisaya na lang, no? Para masabtan nato sa tanan. Di lang ning restoration. O Ginoo pamatii, o Ginoo pasayloa, o Jehova patalinghugi og buhata. Ayaw paglangana alang sa imong kaugalingong panungdan, o Diyos ko, tungod kay ang imong syudad ug ang imong mga tao nga gitawag sa imong ngalan. Sa ato pa, ang tagna po ni Daniel coincide sa 2 Kronikas 7:14. Ang balay nga tukuron ug ang iyang syudad ug ang iyang katawhan hingalan sa iyang ngalan. Nakaron kay ang iglesia gipasakupan niya, Iglesia Katolika Romana, wa man matawag sa ngalan. Wala ganing mabasa sa Biblia ng Iglesia Katolika. O ang mabasa sa Biblia, Assembly niya ba? Marang-arang pa ng Iglesia sa Dios. Kay nasulat pa. Nga giangko niya nga ang Iglesia sa Dios mao kuno Katoliko. Giangko niya ang Iglesia ang Assembly niya ba mao kuno ang Iglesia Katolika. Igsoon, bisan pa atong tan-awon ang mga rehistro ini sa SEC, gani pa ang Iglesia Katolika, sumala sa akong pagkahibaw ana, wala na marehistro sa SEC, wala na marehistro sa gobyerno. Unya kining Iglesia sa Dios o Iglesia Assembly niya ba na rehistro ni sa atong gobyerno. Muna dili niya pwede ang kuno ni. Dili siya pwede ingon nga maura na. Nakaroon dirita sa sinulat sa 70 Adventist. Akong hulaman kining sinulat sa 70 Adventist ni Harold. Gisulat niya. Dinhi sa pahina 108 sa ikatulo ka paragraph. Giingon dire. Kini gisulting daan sa tagna pinaagi sa paggamit og daghang ngalan. Gitawag kini og Antikristo. Kini daing tao mo gamit og daghang ngalan, Antikristo daing na sa among Biblia, anti-Misaya. Sa ato pa dayan kaayo dili na ko pag unsa no? Tungod kay giangko ni Silbert Dondriano nga ang Iglesia sa Dios, Assembly of Yaba mo ora ng Iglesia Katolika, gipang-angko na niya, anti-Misaya na sila. Tinuod na, gisulti ba? Ngano, unsa may buhat sa anti-Misaya? Matod pa diri sa 2 Tesalonica 2:3.
tao sa kalapasan. Ang anti-Misaya di ay tao sa kalapasan. Ang pagmasupilon igsoon sa 2 Tesalonica 2:3 gyapon, taong pagalaglagon 2 Tesalonica 2:3, tinaguan sa kalapasan 2 Tesalonica 2 versikulo 7. Nga nagasupak sa magasupak og magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang ginatawag og Dios o sa bisan unsa nga ginasimba. 2 Tesalonica 2 versikulo 4. Igsoon, ang tinago nga ngalan ining gipasakupan niya, no? Ang tinago nga ngalan ang bantugan nga inahan ato na Babylonia nga bantugan ang inahan sa mga daotan nga babae o sa mga kangilaran sa yuta. Kada di mo gamit og daghang ngalan igsoon. Babylonia di ay na. Unya, ang Babylonia inahan sa bantugan nga babae. Kining babae igsoon, nagkatulugan na og iglesia. Iglesia sa ato pa nagkaguliyang ng ilang iglesia. Gipasakupan. Kay, yung sila, Assembly Piyaba mi, iglesia sa Dios mi, iglesia Katolika mi. Nagkaguliyang na hinoon igsoon. Samantala, ang nasulat Biblia, usa ka ngalan, usa ka asemblea, o usa ka lawas. Napay tayo basig, ha? Napay gamay. Mga igsoon. No, moni, igsoon. Ang Iglesia Katolika, klaro yun, nga sila, ang ilang ibasihan gani si akong kaatbang, dili na ko, kay amigo mamiga ayo gurani. Ang iyang ibasihan sa sa referensya, mga sinulat ra pud sa ilang obispo. Yakining ako dili man, 70 Adventist man nagsulat ini. Nagkahulugan nga dili bias ni akong gisulti. Siya matawag ba nitong bias kay ang nagsulat sa iyang referensya mga Katoliko ra pud obispo. Mao na igsoon nga klaro kaayo nga ang akong kaatbang dili jud siya makapabarog karon sa among tema nga pamatud-an niya nga ang Iglesia Katolika Romana maora ang Assembly Piyaba. Diha na lang ko to bisag ko ano. Okay, time na, no? Sumala sa to ang nagbantay sa oras, no? Okay, ito ihatag sa affirmative side, Brother Salbert Dunduyano. Alang sa iya ang cross-examination adunay 5 minutos lamang. Daghang salamat. Brad Carlito, mauyon ba ka nga ang iglesia o assembly niya ba ang iyang kinaiya universal mulukop sa tibuok kalibutan? Mulukop, pinaagi sa Ebanghelyo. Mulukop. Mauyon ba ka mulukop? Nagmensahe pa man mi. So, mauyon ka nga universal. Tagna na nga malukop siya, pero wala pa. So, kaya nagwali pa man mi. Sa to pa, mauyon ka nga universal. Universal, pero dili pa, wala pa may universal ron. Salamat. So, kay mauyon man ka nga ang kinaiya sa Assembly niya ba universal, mauyon ba po ka nga ang Grego ana nga pulong Catholic? Dili ko mo yun og ingnon mo Katolik kay wala may mabasa sa Biblia. Kay ang atong tema sumala man sa Biblia og sa Marinsia. Pero og wala sa Biblia po di pa ko mo yun. Okay, daghang salamat. Naghisgot ka nga ang mogamit og daghang ngalan matod pa anti-Misaya. Ang pangutana gitudlo ba ni sa Biblia? O kinsa mga apostolisan nagtudlo nga ang mogamit og daghang ngalan anti-Misaya o Babylonia? Ang pangutanan nako, ang akong gisulti diri wala ko moingong nagsulti di aning anti-Misaya si Apostol Juan. Nga mabasa sa unsang bersikuloha nga 1 Juan 4:3 anti-Misaya. Pwede ba basahon nimo o sa moderator nga anti-Misaya ang mogamit og daghang ngalan? Dili, ang mabasa nga anti-Misaya, na anti-Misaya. Pero ang Iglesia Adventista mo nagsulti niini ang anti-Misaya di ay mao katong naggamit og daghang ngalan. Masumala sa Seventh Adventist. Pero wala sa Biblia. Gisulti na nako dire ang nagsulti ni ani Seventh Adventist apan ang bersikulo ini mutunga ang daghang mga anti-Misaya unya unsay kahulugan sa anti-Misaya mao ang mga masupilon
kaning kuan taong pagalaglagon. Okay, tinuod nga naghisgot og anti-Misaya. Dili anti-Misaya Pero din. ang akong gipangayo kadtong nag-ingon nga anti-Misaya ang nagamit og daghang ngalan. Kana mo Na kay 70 Adventist sulti ana. Dili Dili man ako. dili ang apostol. Ang gisulti sa apostol anti-Misaya lang. Pero wala mag-ingon nga ang naghisgot og daghang ngalan anti-Misaya pero ang apostol. sige Ang yun ako, Adventist lang. Kasi 70 Adventist. Okay, sige. Okay, lain nga pangutana na po. Okay. Now, karon sa mugamit ang logic ha. Okay. Ayan Ang lang ang assembly ni lisod. Yaba, no? Kay historically giingon man nga gitawag og Catholic Church. No, katong akong gibasa nga kang Edward Taylor nga gibasa pod sa Iglesia ni Cristo. Kay ang Church of Christ o ang gitukod ni Cristo nga matud palagi ninyo sa assembly ni Yaba. Gitawag man og Catholic Church. Muuyon ba ka nga usara ang assembly ni Yaba og Catholic Church? Kay sama nga si Simon gitawag og Pedro, usara man si Simon og Pedro. So, kay ang assembly ni Yaba gitawag man pod og Catholic Church. Muuyon ba ka nga usara ang assembly ni Yaba og Catholic Church base sa maong logic? Dili ko mo yun tungod kay na ay mabasa. Akong basahon, pwede ba? Okay, imo na katungod. Andre, dili hinunoa ang buot ko ipasabot mao nga bisan unsay ginahalad sa mga hintil kini ilang gihalad ngadto sa mga yawa og dili ngadto sa Dios. Unya kini Katolik, Iglesia Katolika Romana iya man sa hintil. Hasta na Iglesia sa Dios. Term man na sa hintil. Kinahanglan asin yaba jud kay gikan sa Hebreo. Unya ang Iglesia Katolika wala na sa Hebreo kundi sa mga hintil na mga pagano. Buot ba nimo ipasabot sa assembly ni Yaba kanang giisgutan sa buot 2028 dili isakop diha ang mga hintil kay mga Hudiyo ra? Wala ko magsulti nga dili isa ko pero kung imong usbon ang iyang ngalan or termino niya ayan na sa mga pagano or hintil. Okay, kay unya ang Katolika wala man na sa Hebreo Torah. Wala man na. Asa man mabasa sa Biblia o any nga imong kuan og katuoan ba pud nga kung i-translate o lahi nga pagkabigkas ba i-translate asa mabasa atong kuan nga dautan na or dili na mao atong basahon Andre akong padayon no dili hinunoa ang verse dili sa 1 Corinto 10 versikulo 20 hinunoa ang buot ko ipasabot mao nga bisan unsay ginahalad sa mga hintil kini ilang ginahalad ngadto sa mga yawa og dili ngadto sa Dios. Dili ako buot nga kamo magpakigambit kauban sa mga yawa kay kamo dili arang makainom sa kupa sa Ginoodre. Sa ato pa sa kupa ni Yaba dungan sa kupa sa mga yawa. Dili man usab kamo makaambit sa kananan sa Elohim dungan sa kananan sa mga yawa. Okay, kana bang mga hintil nga gisgutan diha mao ba na ang mga Katoliko karon? Ug usbon nimo ang ngalan. Giingon Nakaron ba kay diha? ang assembly of Yaba na kuan man na di sa Biblia sulat man uya giusab ninyo Katoliko. So, sumala sa imong interpretasyon. Okay. No. Mo niuyon man ka nga dili Katoliko tong gitumbok dito nya ang imo lang giingon nga tungod kay giusab nga dili man gawa magay ko mogamit ana nga termo ang ako kay gi-translate gihubad lang ang ngalan okay asa man giingon diha sa imong gibasa nga dili na mao o dili na usa tungod kay walay mabasa sa Biblia nga ang Iglesia Katolika mao ang gitukod ni Yeshua dito sa Jerusalem. Okay. Sa ato pa kung ang Iglesia or Assembly of Yaba nga gitukod imong tawagog Iglesia Katolika aw iyan na sa hintil. Okay, asa man giingon diha? Sumala. Pwede pa? Time na. Okay. Okay, salamat kayo no sa panahon nga nag-cross-examine ang ato ang affirmative no. Dayon ang ato ang rebuttal para nga makahatag-tag chance sa mga audience dinhi. Pwede ba nga ato lang himuon og 5 minutes total ang summary 5 minutes man sad. Sige, okay na. Ha? Di na mo alkansi ana, no? Okay, 5 minutes no. Ato ihatag ang rebuttal sa Simbahang Katoliko, Brother Selbert Dondoyano. Okay, mura o ang kontra or opponent sa akong kaatbang base sa kung ato yung subton dili kay akura iyang opponent, no? Kay sa dihang niuyon siya nga ang assembly ni Yaba universal ang kinaiya no mo lukop sa tibuok kalibutan
Dayon niingon ko nga unsa may buot ipasabot di anang pulong Katolika, no? Kay kanang universal god kung Griego na Katolikos bisan basahon sa Grolier. Okay, oh. Dayon katahulos sa laing variation sa Griego gihapon. Ang gigamit ni Obispo Ignacio, disipulo gali ng San Juan, Catholic. So mas katuhuan gali na kay disipulo gud sa apostol na si Obispo Ignacio. So Catholic ang Griego, variant Greek anang word nga universal. So dili na ako daghan bisag mga protestante muyo na nga universal ang assembly gyud ni Yaba o Iglesia sa Dios. So pero iyang gisupak. So dili kay ako lang may gisupak ni Igsuong Carlito, no? Kay ang definition sa bisan sa dictionary o nano na nga bot pasabot anang Catholic mao man ang universal niya iya man ang gisupakan. So murag wala jud maguba sa akong kaatbang ang akong gipabarog nga ang assembly ni Yaba kay gitawag mag-Catholic Church usara. No? Usara. Gawas kung wa tay gibasihan nga gitawag og Catholic Church. Gani lig-o na kung bersikulo kung masabot lang, dawaton lang katura man yung gilitok ni Kristo sa Marcos 11:17 nga tawgon og for all nations. For all nations. So may for all nations, universal. Catholic sa Greek. So igo lang galing natuman ang gisulti ni Ignacio. Kung si Obispo Ignacio iyang nalitok ng word nga Catholic sa pag-describe niya sa assembly niya ba o Iglesia sa Dios, sakto lang siya kay mao man ay gusto sa Ginoo nga tawgon og for all nations, universal o Catholic. Lain kana gali proof na nga dili daotan i-translate. Mao man gani nga katong giingon niya nga anti-misaya kunong mugamit og daghang ngalan na kung matinuod na. So mga anti-misaya dayto si Pablo o si Pedro kay lain-lain biya ang ilang pagtawag sa iglesyang gitukod ni Kristo. Ato kang Pedro gitawag niya piniling katawhan o piniling nasod sa 1 Pedro 2:9. Sa John 3:3-5 ang katawhan gitawag pog mga natawo pag-usab kun born again. Gitawag pog mga Kristohanon diya sa buhat. So daghang kay description katawagan ng iglesia unya mayong kag anti-misaya. Mo bitang nangutana ko kinsay gasulti anang anti-misaya day nang mogamit og lain-laing description. So nigamit sa anti-misaya si Pablo kuno gihisgot pero wala giingon si Pablo nga mauna kanang nagamit og daghang ngalan. Lahi ang gipasabot ni Pablo ato. Oh. Kaya kung ma-insakto, so mga anti-misaya dito mga apostol, kay lain-lain mang ilang description. Pero sa logic lagi, simple raman kayo. Assembly ni Yaba godo, Iglesia sa Dios o Iglesia ni Kristo, gitawag og Catholic Church. Therefore, usara na. Kaya ako, nako lining balik-balik ko na kay na ilaman ko ani nga kaning pag-explain nga ingon ani. Ako ngalan jud una Silbert. Gitawag po kog Bobby as my nickname. Pagkadako na ko, mahilig na kog butyag tinood, gitawag na po kog Veritas. Tulo na akong description, Silbert, Bobby, Veritas. Nahimo ba kung tulo ka tao? Kaya gitawag ko sa tulo ka lain-laing description. No, usar ako ka tao. Ingon na pod ang assembly ni Yaba. Gi-translate og Iglesia sa Dios, gi-translate pog unsa na Iglesia ni Kristo, pero usara na bisan pag lain-lain na kana bitawng James gihubad og Jacobo, gihubad og Santiago, usara man na. So kung moingon kag dili na usa, giguba ang logic, ang principle sa reasoning, ang logic ni sa akong kaatbang nga si Carlito. Now, wa man po siya referensya gani nga gikapakita Biblia or any reference nga ang universal dili na Catholic. Wa say gipakita. Kung nigamit ko referensya kan mga history books kay mo po na gisgutan sa Biblia. Job 8:8. Read the history books sa Living Bible Translation. Mo na nagamit ko history, no? Grolier Encyclopedia. Catholic Church ang gitukod ni Kristo. International Encyclopedia. Okay, ni sinyas na nga atong ato ang kuan. Timekeeper. Okay. Okay. Daghang salamat. Aron atong makuha ng palisiya, no? Okay, natapos na mong 5 minutes. Ato nga ihatag sa negative side sa Assembly of Yaba, Brother Samuyag, alang saya ang cross examination. Daghang salamat, Mr. Moderator. Pangutanan ako, Brad Silbert.
niadtong tuig 70 ginutos man sa Romano ang Judaismo or mga Hudyo. Mao ba ni buot ni pasabot nga nagkahiusa ang Asamblea niya ba ug ang Iglesia Katolika Romana tungod kay gilutos man niadtong tuig 70 gilutos man sa Roma ang Jerusalem, ang tibuok nga Hudiya. Isa klaron sa natong unsa Romano gipasabot diha kay Katoliko jud. Iglesia Katolika Romana. Mabasa nako. Ang galutos sa mga Hudiyo atong 70 AD Iglesia Katolika. Ha? Dili doon ay mabasa jud nako. Okay, tubag lang ang ikuan sa iyang pangutan. Mao lagi. Dili tubag nga ang buot ni ipasabot nagka-usara ang Iglesia Katolika, Iglesia sa Dios tungod kay niadtong tuig 70 usa sa gilutos ang naglutos niini mao ang Iglesia Katolika Romana. Di mo lagi asa mabasa man ako sa isa anak ko sang iklaro. So yan ang gipasabot sa Iglesia Katolika now. Okay, tubag. Dili na siya, ako lang i-correct, dili na mao. Kay ang galutos sa mga Hudiyo ang Roman Empire. Dili ang Iglesia Katolika. Lahi man ang Iglesia. Ang Iglesia kinabig sa Kristyanismo. Kaya niabot man ang Kristyanismo sa Roma. So sa dihang nagsangyaw ang mga sama ni Apostol Pablo, gali si Pedro, historically naabot po dito. Doon na po yung mga Kristohanon sa Roma. So mao na ang gitawag og Catholic. Ang galutos aning simbahana ang Roman Emperor nga si Nero usa na ani og usapang mga emperor nga sunod niya nga nagluto sa mga Kristohanon. Okay, lain so nga. mao na. So dili Iglesia Katolika. Lain question, no? Ikaduhang question. Basahon ako. Tubago nimo. Di na lang kumo pangungutan sa akong kaugalingon. Ako na lang basahon. Dinhi sa mabasa ang pagpangita sa katawhan sa Dios. Ang title ining libro ha. Matod Padre. Isa publisher sa libro. Sa Watchtower ni. Saksi niyo. Watchtower. Sige. Diyon rio. Sa ika-12 ka siglo, misugod ang balaod sa pagpalugwa sa mga Hudiyo gikan sa nagkalain-laing kayutan sama sa pagpatinaw sa Israeli nga author si Abba Iban sa My People, the Story of the Jews. Sa bisan unsang yuta nga nahulog ubos sa sulo sa impluensya sa simbahang Katoliko, ang sugilanon maura makalilisang pagpakaulaw, pagsakit, pagpangihaw, pagpalagpot sa katapusan niadtong 1492 ang Espanya nga sa makausapa. Pangutana? Dili. Tubago nimo ni ubos sa Katolikong pagmando misunod og mibaod sa pagpalugwa sa tanang mga Hudiyo sa teritoryo niini og ilang gipangdaog-daog. Okay, pangutana ba? Ang pangutana. Unsa may pangutana ato? Mao ba ni buot ni pasabot nga ang Iglesia Katolika ug Asamblea ba usara? Okay, ang imong gigamit nga referensya sa saksi ni Jehova. Kahibalo na mo ang saksi ni Jehova. Dili man ni nagsaway man na sa Iglesia Katolika. So unsa may imong pangutana gyud kay ang imong gikutlo ang sa saksi ni Jehova man to. Ang pangutana nako, mao ba ni buot ni ipasabot nga ang kuno nimo nga ang Katoliko ug Asamblea ba ug Iglesia sa Dios usara? Okay, base sa ang Iglesia Katolika Romana naglutos man gani sa mga Hudiyo nga Asamblea ba? Sa Asamblea. Dili na tingog namo, tingog na saksi ni Jehova. Okay, tingog na saksi ni Jehova. Okay, which is bias pod. Okay, time na. Wala po iba siya. Okay, time na, no? Dayon natong ihatag ang rebuttal side sa dinhi sa negative, no? Brother Carlito Samuyag. Daghang salamat, Mr. Moderator. Ang akong kaatbang mo ikis-ikis ya mo ikyas kay kuan man gyud siya ining timaha. Mayon siya nga ang Iglesia Katolika Romana ug Iglesia sa Dios ug Asamblea ba maora. Pero ngano man dili man ni bias kay dili man ni akong basahon. Siya ni gamit og basahon puro Katoliko.
May tawag na ito igsoon nga bias. Pero kini ako, mugamit ko sa basahon sa Adventist, mugamit ko sa Saksi ni Jehova, nagsulti ang Saksi ni Jehova, niya dire. Sa ika-12 ka siglo, misugod ang balaod sa pagpalugwa sa mga Hudiyo, gikan sa nagkalain-laing kayutaan. Sama sa pagpatinaw sa Israeli, nga author, si Aba Iban sa My People, the Story of the Diyos. Sa bisan o sa yuta nga nahulog. Nga nahulog ubos sa sulo sa impluensya sa simbahang Katoliko, ang sugilanon maura, makalilisang pagpakaulaw, pagsakit, pangihaw, pagpalagpot sa katapusan ni adtong 1492 ang Espanya nga sa makausapa na himong ubo sa Katolikong pagmando misunod o mibaod sa pagpalugwa sa tanang Hudiyo sa teritoryo niini. Busa sa katapusan sa ika-15 ka siglo, ang mga Hudiyo gipalugwa nagikan sa halos tanan kasadpang Europa nga nangagi ngadto sa silangang Europa o sa kayutaan libot sa Mediteraneo. Lata sa kasigluhan sa pagdaog-daog o paglutos, daghan nagproklamar nga sa ilang kaugalingon nga Mesiyas. Usan ini si Hesukristo nagproklamar sa ilang kaugalingon nga Mesiyas kuno. Unya ang akong kaatbang, miyon siya usara kuno, ang Assembly of Yaba o Katoliko. Nakaroon kay, maprobe man nato, nga ang iglesia, ang simbahang Katoliko, naglutos man sa mga Hudiyo. Diin, ang mga Hudiyo, mga asemblya to, mga katawhan ni Yaba Elohim. Binudo, kining akong kaatbang, magtago-tago siya ba, muikyas dahil mutago aron dili mapasanginlan sa ilang nahimo kanhi dakong mga kalabutan sa pagluto sa mga Hudiyo. Gilutos niya ang nilang asemblya, na hastang nasud sa mga Hudiyo, naapektuhan ang asemblya dito sa Israel. Busa mga igsoon, dili gayud mahitabo nga ang Iglesia Katolika Romana o ang Asemblya Niyaba maura. Tungod kay ang Asemblya Niyaba dito sa Israel, mortal gayud silang magkaaway sa Iglesia Katolika Romana. Gani pa sa panahon ni Hitler, pila ka buok ipatay nga mga asemblya. Okay, time na, Brad. 50 millions. Oh, daghang salamat, maayong hapon natong tanan. Okay, salamat kayo. Nato ihatag sa dili paglangan ang 5 ka minuto nga pangutana sa side sa affirmative. Okay, mahimo ba nimong isaysay nga kadtong mga Hudito, ang mga Katoliko maoy ga lutos? Gibasa na nako. Okay, Gilutos. pwede nimo ikutlo pag-usab ang referensya o kinsay nag-istorya? Atong kuan basahog putro kay para lamdagan ni akong amigo kay giingon dire kay isaysay ang referensya kinsay nag-istorya unsang grupo ha? ang nagsaysay ani si Aba Iban. Okay, kinsa man na siya? Unsang Kuan. religion ana? Atong tan-awon. Giingon dire si Aba Iban sa My People's The Story of the Diyos. Kini si Aba Iban kanang basta Aba gani dako kay nagkatungdanon. Sa My People The Story of the Diyos. Sa bisan unsang yuta nga nahulog ubos sa sulo sa impluensya sa simbahang Katoliko, ang sugilanon maora, makalilisang pagpakaulaw. Nalayo na. O naman basa na ko. Kinsa ga istorya? Aba Iban. Grupo sa tinuhuan. Aba Iban. Si Hudiyo, Aba- usa ka Hudiyo. Okay. Deraw kini Aba gani hinudiyo ni. Okay. Sa ato pa amahan. Kinsa may gaingon nga Romano Katoliko Siya. ang galutos sa mga Hudiyo? Siya may nasulat ini. Okay. Diya kining The Story of the Jews. Okay, unsa Ang may title sa gibasihan niyang referensya? Na. Unsa may gibasihan niyang referensya? Ako igo lang ko nagbasa ining referensya. Okay, bisag kinsa man gud makasulti ana. Bisag kinsa mahimong musulti ana pero wala gibasihan. Okay, pangutana lang. Okay, mo nang akong gipangutana. Kay Mahimong sayo naman gud nang musulti ta unya wala gibasihan. Okay, pangutana. Na, gibasihan dili ibasa na ko. Unsa mang libroha nimo Kini lagi maputluan dero akong basahon utro. The Story of the Jews. My People,
The Story of the Diyos, ang title sa maong basahon. The Story of the Jews. Unsa man na siya nga referensya ha? Sectarian ba na or wala ang pagibutang diri. Ay salamat. Okay. Okay, lain na lang po. Lain na pangutana na po. Okay. Now, karon ang pangutana, kana bang gihisgutan diha nga naglutos ang kana ba mo urag ilutos ba ang mga Kristiyanos? Dili kay mura. Tinuod yun. Okay, Dili Kristiyanos asin ba? Ilutos. Okay. Unsa pa ang gibasihan nimo ana gawas ato nga referensya? Daghan gali dire. Okay. Pagita pa yun nato. Pagita pa yun kag referensya. Okay. Na ato gali dire nga pero di na to importante kayo. Okay, kita pa. Okay, paboto na to. May igsoon. Dapat pa dire. Uy. Layo pa man. Okay. Unsa man ang pagpahinabo sa pagdili sa paggamit lahi naman dili na moingon na po kang time na po di time na dili na samala sa tong timekeeper lisenyas na nga time na no. Okay dayon ato na isunod ang mga pag-summary ani kinalasan man no ang affirmative ani. Okay, kinalasan o ang affirmative mo kinalasan. Ako mo kinalasan. Yun ang affirmative mo katapusan. Ang negative side sumala sa Oxford, Oregon. Ako ikaw mo kinalasan. So unang ako siya una mo. ato yatag sa negative ang unang paghatag sa iya ang summary sa Assembly of Yaba, Brother Carlito Samuyag. Daghang salamat Mr. Moderator. Ako 5 minutes na. 5 minutes. Kontento kaayo ko sa pagdirektor sa atong kauban no. Naning kamot ang ako dili ta mo. Saludo gyud ko. Mga igsoon, ang pamatuod sa akong kaatbang wala gyud magpabarog igsoon. Ngano man tungod sa katarungan ang asemblya niya ba gilutos. Unya mabasa nato ang naglutos ni ini mao ang Iglesia Katolika Romana. Unya moingon siya nga usara kuno ang Asembleya niya ba og Iglesia Katolika Romana. Dili igsoon na makak ni akong kauban. Dili na tinuod. Ngano man tungod kay mortal nga kaaway sa mga Hudiyo kining Iglesia Katolika Romana. Ngano man tungod kay ilang gipang daog-daog, gipang patay, gipang ihaw nila sumala sa mabasa igsoon. Apan igsoon ako igo lang ko nagbasa ni ini dili man ni ako gani kami wala man ni balasahon kaugalingon. Kining Biblia dili man po ni amoa, gikan man ni sa Bible Search, dili ni Assembly of Yaba ang tag-iya. Wa kining mga libro gipang basa nako igsoon, dili ni amoa. Kini sa Watchtower gikan. Wala kini po sa Seventh Adventist gikan nga ang kini di ay mogamit og daghang ngalan sumala sa explanation sa Seventh Adventist. Mga anti-Messiah di ay naigsoon. Di ba do? Kay mogamit magdaghang ngalan ni akong kaatbang, anti-Messiah ni siya. No? Kay mogamit magdaghang ngalan. Busa ang ngalan sa labaw makagahom usara, unya usara po kaklase ang iyang ang ngalan sa iyang asemblya. O sa mga asemblya, sumala sa gisulat sa 2 Kronika 7:14, ang akong katawhan nga gihinganlan sa akong ngalan, busa, siya ba man ang ngalan sa amahan, mao ka na Assembly of Yaba, katawhan yun siya niya ba? Kaya ang iyang katawhan, hingalan man sa iyang ngalan. Unya si Daniel pod nag-ingon siya, "O Yaba, patalinghugi, o Yaba ayo paglangana tungod kay ang imong katawhan ug ang imong syudad nga pagatukuron ug ang imong balay nga pagatukuron nga gihingalan sa imong ngalan." Hingalan mo sa ngalan, pila man ang ngalan sa amahan. Sumala sa Zacarias 14:9 nag-ingon, si Yaba maghari sa yuta niya itong adlaw, usara si Yaba, usara yung ngalan niya. Sa ato pa, usara po ang ngalan sa iyang asemblya or iglesia. Asemblya ni Yaba, dili mahimong Katoliko, dili mahimong iglesia sa Dios. Busa, dili yun makapabarog ang akong kaatbang sa timang namo karon nga among gituki karong adlaw.
wa jud siya makapabarog. Maayong Okay, hapon. time na. Daghang salamat mga kaigsuonan. Okay, ito ihatag sa affirmative side. Alang usab sa iya ang summary, Brother Silbert Adriatico Dunduyano Sr. Okay, dagay salamat, no. Ang gikutlo nga referensya sa akong kaatbang libro sa Jehovah's Witness. Mao na nga diskumpiyado ko, no. Ang ako lang kakulangon siguro wala na ko ma-estudyo itong maong libro. Mao bitaw nung utan ko kinsa na siya kay dili man guna basta kay mosulti ka mao na dayon ato sang tan-aw ng credibility sa gaistorya. Unang punto, kaaway ito sa Iglesia Katolika. Di ba? Ato lang timan-an nga sa iyang gibasang referensya, way giingon nito nga Iglesia Katolika maoy ga lutos sa mga Kristohanon, di ba? Oo. Wala giingon dito. No? So, unya, kay balo naman ka, dili lang gani ang mga saksi ni Jehova ang nagsaway sa Iglesia Katolika. Ato lang timan-an nga ang Roma niadtong higayuna nabahin sa duha. Roman Empire nga pagano pa nga wala mudawat sa Christianity o Christian Rome. Nga mao tong mga nakabig sa mga apostol sa dihang naabot sila dito. No? Daghang kayong mga nahimong Kristohanon dito. Ang prueba na Roma ono sa is outso. No? Nga ang pagtuo nga niabot gyud sa Roma. Mao manggali sa Roma natuman ng Mateo 21:43 nga pagabalhinan sa sentro kay itugyan sa lain kuno nga lugar. Mateo 21:43 pagakuhaan ng Mongirian o igatugyan sa lain nga lugar, no? Buhat 2:39 layo kuno sa Jerusalem. Layo sa Jerusalem o may laing gitumbo ka na Rome. Sa dihang niingon si Kristo nga ni Pablo sa buhat 23:11 nga Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Di ba? So mao na nga kanang ang iyang gigamit nga istorya dili Biblia kundi komentaryo sa usa ka maghuhubad, no? Usa ka maghuhubad, no? Oh. So dili ka guba to sa akong gipamatuod, no? Dito ka guba sa akong gipamatuod kay ang klaro man ang Biblia nga ang gitawag og Catholic, no? Nga iglesia ang assembly ra man pod ni Yaba or iglesia sa Dios sa lain nga hubad. Di ba? Now, dili man ta moingon nga ang iglesia wala gyud kanang apan, naay apan, pero dili ang tanan. Pero ang iyang gigamit nga ebidensya pag guba kunuhay sa akong gipabarog tingog sa klarong nagkontra sa Iglesia Katolika ang saksi ni Jehova. Pero wala gali referensya ang gikutlo nga maingon tang dili sectarian o kanang gitawag natog kana bang first aning New Book of Knowledge. Dili nag-designate og usa ka tinuan pang kuan siya pang tanan ba o kanang gitawag natog standard para sa aning International Encyclopedia nga akong gigamit ang The New Book of Knowledge ang Grolier, no? Og moingon siya nga kung mga Katoliko ang litok ana moingon rin kag bias ba unsa di ka makaingog bias kay kung ang mga apostolis dai mo pabarug pod og ilang pamulong moingon rin kag bias pod sila. Di ba? So, ang importante diha og unsa ka tinud ang ilang giistorya, no? Unsa ka tinud ang ilang giistorya. Now, sa akong pagpabarog, sa ako lang po, no? Wala maguba ang akong gipabarog nga ang assembly ni Yaba maura pod ang gitawag og Catholic Church. Klaro man kay na sa logic. Kay ang assembly ni Yaba god tawgon nimo og Katolika, therefore usara ang assembly ni Yaba og Catholic Church. Unya dili man na kay wala gyud tay gibasihan kay si Kristo mismo mo na iyang gilitok. Wa gay siya moingon nga tawo ka sa akong ngalan. Ang iyang gilitok adjective. Di ba? Sa Marcos 11:17. Tawagon kuno og for all nations. Di ba? Pwede man siya moingon tawagon sa akong ngalan pero ang iyang gilitok adjective for all nations. Sa to pa okay, universal. time na Brad. No? Okay, salamat kayo sa inyo ang pagdebate niya atong muton over ta mga naay mulabay nga mga 8 minutes 7 ana alang sa mga pagpangutana sa audience nga na-address sa sulod pwede kamo nga makapangutana kinsa may muna ninyo piliin ni islang duha kinsa inyong pangutanhon no. Okay, usa lang ka question para mapud-apod ta tanan no. Pwede ra ana. Okay, alang sige ikaw ngutana ka ba Duje? Komentarista man ni ngutana ni. Sa libre ko mangutan mo. Kinsa may pangutanon nimo? Silang duha. Asa may uno na ni?
Bisag asa. Depende lang nimo. Ikaw may mag-decide. Aham yun nun. Bisag kisay mo tubag ani. Dili lang na. Tungon na. Oh. Si Assembly Piaba. So di pa ko mangutana kanang mugrit sa day ko sa akong diha nilang manoy akopyado da sa Victoria o ni Baclibar da sa Victoria Country Homes. May hapon niyo diha. Akong pangutana ni Brad Silbert o ni Pastor Sumuyak mo ni. Depende og kisay una mo to. Matud pa nimo Brad Silbert nga ang Assembly of Yaba o ang Catholic o saragyod, di ba? Akong pangutana, ngano nagkausa man sila, ang motwad pasabot nimo nga pareha ba sila pagtulunan? Okay, muna akong pangutana. Ikaduha akong pangutana ni Pastor Sumuyak mo ni kato ba nakahiskot kag anti-misaya, di ba? Kay mamontoy gisulat to sa matud pa nimo sa Sabadista. Okay, ako pangutana, nganong nakaingon man ka nga Sabadista to nga ang gibasa nimo nga ang gigamit nimo nga Biblia bala ang Holy Bible man. No. Kana bang gigamit nga balaan nga Biblia mao ba na siya gigamit sa Sabadista? Muna ako pangutana. Salamat ug may hapon ta tanan. Okay. Ito'y hatang ni Brother Silbert Nunduyano. Okay, medyo kuan ba? Naminaw ko sa ikaduha niyang pangutana address ni Sumuyag. May nawala sa kong mayan ang iyang iyang gitumbok. Okay, pwede ba ma-subli to project katong ako Okay, kay murag na naduha man gud. May tagsa-tagsa lang unta ba? What sabton siya nga nagpareha ba ang mga pagtulunan sa Assembly of Yaba o sa Katoliko? Kay ningo man ka nga usara. So, dili. Pagtulunan. Kay usara man. Now, sa base sa kung ingon kag Assembly ni Yaba nga ang ila ni Sumuyag gipasabot og kining Catholic Church adili gyud. Pero ang akong gipasabot nga Assembly of Yaba katong tinuod. Kay ang iglesia god nga tinuod mahimo man na siyang tawgon sa lain-lain nga pagkahubad. Iglesia sa Dios, Iglesia ni Cristo o Catholic Church kay gitawag pud siya universal, usara na ang tinuod nga iglesia. Kung moingon kag Assembly ni Yaba nga kanang ilang sumuyag opor lahi gyud na. Okay, bisan kinsa god makagamit tag description. Di ba? Kay para nako sa akong pagtuon kining Catholic Church mao ra man po ni ang tinuod nga iglesia ni Cristo. Iglesia sa Dios. Kay lain-lain lagi ang paghisgot sa mga apostoles na teksto nga gitawag og iglesia sa Dios, na teksto nga gitawag og iglesia ni Cristo. Gitawag galig mga Kristohanon. Gitawag mga pinili. Pero usa ra nakapundok. Okay, Brother Silbert, ato na ikaw na sa kwan, no. Sige. Ato na ihatag kay atong oras limitado man. Pwede mo tubag ko atong imong pangutana sa iya. Kato sa imo ha. Sa imo lang bad. Sa imo lang. Nindot tong pangutana nimo nga gigamit nako tong basahon man to sa Seventh-day Adventist. Tungod kay ang Biblia natural balaan. Ayaw ko ina nga dili po gamiton sa Seventh-day Adventist ng balaan. Gamit yun na silang balaan. Pero ang paggamit sa balaan depende man nga mahimo yung kang katawhan sa mga gahom. Tungod kay ang ilang Biblia, doon na may mga balasahon nila itong pangsukip. Gisukip man nila ang ilang mga balasahon diha sa ilang Biblia. Gikan man sa ilahan ng Biblia na doon na may dagang doctrinal din ha. Mao na nga, kuha dyan ako nga, ang doctrinal, mugamit sa ngalan, sumala sa sulti sa Seventh-day Adventist, anti-Messiah na. Okay, si brother, kato lang ka atong igsuon. Kaya pangutana, Brad? Ikaw, Brad, pangutana. Kaya, Brad? Sige, Brad. Ato nga, priority niya ito ang bagong kauban din, no? Alang sa iyang pagpangutana. Kinsa ba yung pangutanon nila, Brad? Sunod na lang. Okay. Okay. Okay, kang ko na lang, sumilay, no? Then mo, kwanta, hapit na ba? Sige, Brad, sumilay. Maayong hapon, no? Oo. Akong pangutana, baling nilang duha. Oo. Pero primero, akong pangutana ni Brad Carlito. Brad Carlito, nangutana man kang mga pagtulunan sa giyong Yaba, sama itong adli papahulay. Ngano man nga ang tema, wala man may specific, nga kanang Yaba, nga assembly nga imong napasakupan karon nga maoy pamatud-an sa imong kaatbang, nga maura na usara Catholic ug kanang Yaba. Akong mangutana po ni Brad Silbert,
unsa man Brad Silbert, kay ikaw may afirmatibo, mao bay buot ipasabot sa tema nga kanang Katoliko or Katolika ug kanang Assembly of Yaba or Iglesia sa Dios ubang version nga maunay buot pamatud-an nga usara. Okay, si Brother Kwan, sa Muyag, atong patubagon sa iya nga side nga Nindot ang pangutana, no? Ang pangutana mo ni nga naman nga ang Assembly of Yaba o ang among tema kuan man wala man mas apil ang kuan pagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Mo ibuot ni pasabot. specific. Gipangutana ang tanako niya kay mao man ay trabaho sa asemblea, musulod man sa sinagoga sa adlaw Sabado pero mo reklamo man sila nga gawas kuno sa tema. Mo tong wala na lang kay na kuan na kay ang moderator mismo matud niya mangita lang kog laing question. Wa lang po nako ulog sa kay mo kuan man ta moderator unsay iyang balaod palo man ta. Okay, Brother Dondoyano. Okay, now, lahi magod ang, sorry pa kumutubag, lahi magod ang topic sa igpapahulay. Okay, muna. Then, karon ang pangutana ni Brother Sumilay nga mahitungod aning Assembly niya ba o Roman Catholic Church. Ang akong gipasambot nga Catholic Church o Assembly niya bagod sa iyang pagsabot na. Kinutlo ang buhat 2028 nga sa translation nga restoration ni Kuan lahi ang pagka-translate Assembly ni Yaba pero ato ka sa English Iglesia sa Dios unya kana gong Iglesia sa Dios o Iglesia ni Yaba maura man na siya usara gilain-lain lang pag-translate ba so mahimong mo angkon sila pero para nako ang tinuod nga makaangkon kadto ra pong nagsugod jud sa unang siglo nga nagpadayon hangtod karon nga sa akong gipabarog maura pod na ang Catholic kay si Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan, klaro man nga naghisgot nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo gitawag og Universal Church o Catholic Church. So therefore, usara ang Assembly niya ba or Iglesia sa Dios o Catholic Church. Kanang Catholic Church, description na niya nga kay ang kang Kristo God pang tibuok kalibutan man. Dili raman kay pang Hudiyo mo na iyang identifying mark kay katong karaan God para sa mga Hudiyo mo nang gitawag tinuan sa mga Hudiyo ang kang Kristo kay para mas tanan mo nang mugawas ng termino nga Catholic universal kay walay gipihig tanan pwede masakop mahintil ka man og dili di ba mo na siya description sa matuod nga wala man tay time magtimbaya lang ta no sa tag sa timbaya na lang katong wala ka debate timbaya ninyo yung mga amiga okay oras naman salamat sa atong abtikon nga moderator no. Manimbayan lang ko sa ako ang kaparentihan di Cebu di sa Samura Extension Staka may hapon diha kaniyo kutob sa naminaw karon sa DXDR daghang salamat ug may hapon. Okay sa Rock Rice magpatibay ako sa tanang mimbo sa Rock Rice Jesus ilabilagyo sa pamilya mga anak o sa akong pinangangasawa Lili Luntayaw kini si Tuting Luntayaw nga imong kapika sa kinabuhi. Daghang salamat. Okay, Brother Kabigon. Mayong hapon ka natong tanan. Daghan kayong salamat at timbaya na lang sa among mga kaigsuonan diha sa Rojas, sa Galukso Rojas, mga pamilya na Carbonel o sa uban pang mga kaigsuonan namo. Mayong hapon, Brother Emmanuel Kabigon. Okay, Brad, timbaya, Brad. Magtimbaya ako sa akong igagaw Gerardo Sumiwan, pamilya Sumiwan, pamilya Ilupre, Emmanuel Ilupre, Alma Ilupre, ug sa tanang naminaw karon, ug sa akong amiga nga si Jihan Makiling. Ug mao to ako si Haron Ilupre. Okay, salamat kayo no. Mayong hapon ug mayong udto day sa tanan. Okay, sige, salamat kayo sa mga nagsunod sa atong programa Sangka sa Katarungan sa DXDR Dipolog. Sunod na po ta Domingo pohon no, dunay debate nga nakaschedule gihapon. Og ang programa nga mosunod mao ang Harana Balik Kultura ni kasamang Alan Barrett og sa iyang mga kauban. Kininyong boss nga lagad Brother Nicolay Lucinos o ako'y balik sa technical side Sir Danny Lood. DXBR Tatak RMN
Di atay pasyente nga dunay problema sa pag-ihi apan naayo sa kidney care. Brad, unsay imong ikasulti? Ako si Patricio Yamira, 54, taga Albor, Dinagat Island. May isa kong kaibigan nga gumagamit ang kidney care kasi ako naman may